Langga mo na. Bye. Langga ni. Langga vlogs. Langga ni. Langga vlogs. Okay. Langga vlogs. Langga vlogs. Ni Inday Vlogs. Langga vlogs. Langga vlogs ni lang. Ipalayo na. Langga vlogs ni. Hi guys, hindi vlogs ni. Langga vlogs ni. Ay. Para. Mugunit niya akong manghud guys. Nori akong manghud. Hindi nga ba ma? Hindi nga ba? Bibi ni. Sumao day ni akong mama. Naglingaw. Bibi ni Bibi We're fun. Bear, manima. It's a bear. Bear. Da. Ay, manghising hag ni guys. Kik. Dami tangali na. Da. Ha? Yan lang. Gilabay na guys kay ngingaw ko no siya ha. Kani ko no. Ini ano ga? Nge. Mana? Okay, sipon. Tara na. Kulamot. Musuko. Wala na musuko. Ganahan si Ani. Ano musuko man? Na nagipahiran man. Mama. Ano chay? Muna na. Suko na. Da, suko oy. Suko na. Uy. Bate wala may na. Gulo. Da, ko anong dalong larot ng dalunggan.